adlaw siguro pagbisita kung di ka magtilaw sa ilahang nilarang. So sa best seller nila ang ilahang nilarang tagungtungan o gingon nila Rhodesia number 5. Muna ilahang ilagsa sa mga tao direct. So karon mga alas 10 pas buntag pero ato makita ano yung mga nagatang ng mga customer. Sana beli ang mga kapuso usas mga kinaham sa mga suki diri at kini atay sa tagtungan. Umbok na lami yun. No? First time na ko kaon ang tagtungan niya siguro sa pagluto nila diri. Lami yun ang ilahang pagluto, timpla siguro, no? Mga lamas nga may hihig-hihig. Ito ni ang ibalik-balikan din sa pasil. Sama na lang din ang mga tapan karon sa tabos ang ilang mahit sa ilang timpla sa ubang mga okay. So lamig yun. Daw sa pato, estudyante pa ka nga estudyante po ko kami nandun sila mga kahit ako pamilya din rin yung doon yun yung taga-asa ka dalagit pa ni sila nga budayo lang dali kay mukaw tagungtungan dili kada adlaw doon na i-serve na tagungtungan kay hit man sa ang supply so karon kakapit ta mo ni ato ang kitilawan yan pagkani na ka tagungtungan dito sa pasin apa aja deh Aray. Ano sa aman, be? Wala. Pako, lolo.